Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si James. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may umaabot ng anak. Taga Badyan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kagubot namo sa akong inahan. Naminyo manggod ni siya sa lain kay nagkabuwag man sila sa akong amahan. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Lin, maayo kay nagbata na ka. Ahin ang akong anak. Nanganak na ko, di ba? Lin, Unsa atong anak, James? lalaki unta day. Pero- Unsa? Pero patay ng atong anak dihang imang gianak. Dayon nakuyapan ka. Unsa? Patay ang atong anak. Daylin. Ayoko lapit ay. Kay bago ka pang basig mabughat ka. Daghan ang iyong problema. Kalma lang. Daylin. Atong anak, James! Oh, hinay lang, Daylin. Mao pa ba'y paggawas nato sa ospital? Adali. Idiretso tigas kwarto. Oy, Oh, anhi lang di ay gihapon mo mo dayon. ma? Unsay buot mo ipasabot, ma? Paglain na mo puyo oy. Naminyo naman mo. Nakaanak na gani unta mo apan gitoyo ra sad siguro sa kahigayonan nga mamatay tong bataa. Kay madugagan raon niya ang akong pakanonon din he. Ma, Paningkamot mo makakaon oy og makalain mo puyo. Aron makat-on mo. Oh. Kay gisudlan man gyud ninyong kinabuhi ang minyo, pamahawa mo din sa bahay, ha? Pamahawa mo! Maglain na lang takpuyo, James. dili pa nato kaya, Daylin. Bago pa ba ito nakagastos sa imong pagpanganak? Ayaw lang nagtagda ang yaw-yaw ni Mama. Maundang ra bitaw na siya yaw-yaw kung mapula na. James? Day? Daylin, ngano ka? James, pila na gani kabuwan sukat sa akong pagpanganak. Murag 5 ka buwan na, no? Mura. Kay ngano di eh? Murag maptos naman sab ko, James. Oh, unsa? Yes! Gihatag na rin og balik sa Ginoo ang atong anak nga nawa, Daylin. Pero di ka tagasaban aning mama. Mara ba to atong una na kong pagmapdos? Nasuko siya nga nung namapdos ko. Kay wa pa kuno kay tarong nga trabaho. Makagrasya ra lagi ta, day. Makakita ra niya kog permanenteng trabaho ning ikaduha nimong pagmabdos karon. James, Unsa to? Oh. Mabdos na sad ka di Aileen eh. ma, Ha? Kadali gud nimong namabdos pag-usab. Hoy, di na kumudawat ninyo ha? Oh. Kay ako lang yapoy magbagoan ninyong kiat. Layas mo! Paglain mo puyo, James. Kay wa man gani mo ikatabang palit og bugas din he. Paglain mo aron makat-on mo. Dili kay pirmi lang mo magpalami. Ma, Gipalayas mi sa akong inahan. Ug wa ko'y nahimo. Namiya mi sa akong asawa sa among bahay ug naglain mi. Naningkamot mi nga makabarog, ilabi na kay mabdos na sad ang akong asawa. Ug unya, maklaro na gid ang imong tiyan, day. Dako na gid siya, puwera buyag. Buyag tinuod uy. Dios na di kaon kay malate na unya kasi mong trabaho. Unya na hagwaan ning atong anak ini kawas ani. Kumusta nga tong tinigom alang sa imong pagpanganak? Okay ra dong. Naningkamot gyud ko nga dili ko ni makuhaan. Aron dili unya ta mo problema sa ako niyang pagpanganak. Gisod gyud na ako sa bangko aron dili ko matintal og gasto. Maayo, atong paningkamutan, day. Nga mapunan pa na nato sa hinahinay. Hangtod na sa imong pagpanganak. Maayo! Oh. Dong, James. Kinsa ron? Ine. Murag si Maayo. mama man ron nimo. Mura man kong nausab ang tono. Dayon lang diri sa kusina, ma. Kay nangaon pa ming lini. Pastilan, taas-taas o paspas gyud ay kog mga lakang kay nakaabot pa man ko sa inyong pagkaon. Dali maling ko diha, mga angka. Ah, ay, ayaw na lang bitaw. Nikaon akong daan sa bayo ay dailin eh. Ah, lain akong tuyo ninyo karon. Dong James, dailin eh. Ha? Ah, unsa man uta na, ma? Ah, kahibaw man ko nga nakatrabaho naman ka dong James. Pahuwa maunta ko kwarta. Ha? Lo, ura ba ko'y kwarta karon, ma, nga ikapahuam nimo? Unsa ang manggol nga nagtigo man sa gudmi para sa pagpanganak ni Lini? Mao na ma. Ug bago pa lang sad ming nagpalit og bukas. Nahurot ng among kwarta ma. Uy, piso na lang yun ang sud sa akong pitaka ma. Daw gyud mo. Ang piko ng pitaka nimo be. Muwa lagi yun ma. Daw gyud ka. Ah, Oh, Ma! Imo man ko nang gisagpang akong asawa. Di na may ah, gibuhatan. ah, ah, sige kono. Sige. Hala ka man akong sukmag diha James. Wa ka na igabaos na ko James ha. Mudapat ka na nako. Tungod kay gipasakitan nimo akong asawa. Naglain na kami puyo. Gisunggal paghihapon mi nimo dinhi. Musukol ka na gyud nako James ha. Sige. Sukmago nung tako nimo. Sige sige. Kay ikihati ka ning gibuhat nimo nako. Ikihata ka. Unsa? Gikan karon. Ayaw na kong sampita nga imo kong inahan. O kadtong gitanom-tanom nimo mangga sa akong yuta. Pangibta to. Kay wa ka na ilabot atong yuta. Ah. Kay ako to. Wa ka na niya bahin sa akong yuta. Layas mo din sa akong yuta. Ma! Buwag si mama og sa akong amahan. Og naminyo kini siya sa lain. Og may anak sila nga maoy paborito ni mama. Og nakaangkon sila og yuta. Og wa kuno ko'y labot niini. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, ikiha kuno ko sa akong inahan sa paghana na kog dapat niya. Madutan ba ko sa iyang ikaso nako nga wa man ginako siya madapati og dayon? Ikaduhang pangutana. Si mama pa ang nakadapat sa akong asawa nga mabdos. Iya kining gisagpa. Pwede ba nga balihon namo og kaso ang akong mama sa iyang pagdapat sa akong asawa? Ikatulong pangutana. Nahibaw-an ako nga miduol na og abogado si mama. Og nabala kami basin unsa nay gipuno-puno ni mama nga istorya. Nabalaka ko kay buntis ra ba ang akong asawa. Unsa may among buhaton kung dayunon ginmigiha sa akong inahan? Ikaupat og katapusan. Anak ko sa pinakasla ni mama. Og may yuta siya. Og gingnan ko niya nga wa na ko'y labot sa iyang yuta. Ang anak ra ba niya sa ikaduhang bana ang makaangkon sa iyang yuta? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, James. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling druga. Di na ta magdugay, ipadala ang ato ang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official. Writer's Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naminaw nato diri sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod pinaagi sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu ug sa ato ang YouTube channel. Yes. Unsa may atong makutlong pagtulunan today, Doc? Ako nga patulunan ako gininggi tubangan na to ni. Love of money is the root of all evil. Correct. Mao gyud nay naka daot na to, no? Dili siya din kinabi. Wa pala kwarta hay, no? Mao na. Ang gandang tay problema. Panahon ni Tarzan, no, pwede mga kwarta pa sila. Niya, happy mo ligit sila. Mao na. Muna'y nakakuan. So, kinsa man ito i-greet na to? Yes, ako ang mga i-greet, no, tanang mga mag-like ug mag-follow nato sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug mga nag-like ug nag-follow nimo, Doc, sa imuhang Dr. Rene Obra. No? Thank you kaayo ninyo and sa mga taxi driver, mga Mga vendor. Grab drivers nato, no. Kusog kuno kay ta sa Pasil, Attorney. Yes. Si Rona Inok, no? Correct. Ang nang nakauban ni Dr. Attorney Raul Albora diya sa Pasil, Suba, Pasil area. Si Beatrice Quiveros ug mga taga Badyan Kumilik. Yes, tinuod. Pwede ka sender, no? May pagpaminaw ni Ma'am Blaze, Vista Blaze Kamumot, Delia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherian Bitanga, Duming Al Andulana. Ug, mga taga-poblasyon na Badyan akong usabon, no? Kay taga Badyan ng atong sender. Yes. Magno, Fiscal Oscar Capasio, Fiscal Oy, Fiscal Capasio, kaila ko ana. Yes. Si Rose Horos diya sa Pinamungahan, no, mo naman ang mga sa Cebu ug sige, nagkuan ako ning si atong silingan, no, dinhi sa Barangay Opra, si mga Andalis family, Cayetano ug Samyon family, lalo iyang mga parinti dito sa La Libertad, Negros Oriental, mga Publico ug Terio family, maayong pagkamina. Yes. Og kinsa may letter sender na to karong adlaw, Doc? There si James attorney, 26 years old, minyo ug may umaabot nga anak, taga Badyan, Cebu. Ang problema ni James, tuma ganina sa nabati na to, no, sa drama, unang pangutana ni James, "Ikiha kuno ko sa akong inahan sa paghana ko og dapat niya. Madutlan ba ko sa iyang ikaso nako nga wala man gyud nako siya og siya og dapati og dayon, wa mo dayon niya dapat?" Pero the fact na medyo nagkagubot mo ba, kanang nagkaaway mo or na-threaten nimo unya, kana mo gyud na ang ato ang basis, no, nga perhaps pwede kang makihaan og makasuhan, no, diha dapita. But the fact nga kanang maybe lesser, no, at a lesser degree, no, nga ug unsa po yung mga circumstances, pero may kag madutlan madutlan ba kag kaso, I think naagyod gihapon kay nagkagubot man mo niya, medyo nagka-problema man mo. Okay. Kaya nga ang injury is not only physical, ha? Kundi psychological also. That is correct, no? That's very true. Sunod niyang pangutana, Doc. So, pangutana, si mama pa ang nakadapat sa akong asawa nga mabdos. Kaya kining gisagpa. Agoy. Pwede ba nga balihon na mo og kaso ang among mama sa iyang pagdapat sa akong asawa? Yes, pero ang akong point, no, kanang mama manggod na ninyo, pamilya manggod ni nga away nga kung pwede lang yun unta nga mahusay lang na ang kaning kuan na to sa family, then better gyud siguro nga dili lang sa tamag Dili lang mo abot sa korte oy. Maabot og korte ba kay kabati gyud oy nga mag away-away ta. Mao yun. Oo. Ang complainant parehag apelyido kaysa respondent. Tinuod. Nya kanang pamilya ba, away pamilya manggod ni, so kana as a matter of policy, kuan gyud na ipa ipa ayos ra gyud na, no, sa family. Okay. Oh. Ikatulong pangutana, nahibawa na ko nga niduol na og abogado si mama og na balaka may basin unya may gipuno-puno si mama nga istorya. Nabalaka ko kay buntis ra ba ang akong asawa. Unsa may among buhaton kung dayunon gyud ni mama pagkiha? Aw, need gyud tanong nga mutubag ana, unya mo kuha lang pud tag testigos to nga maka-counter ug makasaysay kung unsa gyud ang tinuod. Posible nga ato siyang balihon, posible gyud nga ato usad siyang maswat didto ug masuta kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo, no, sa kato nga incident, unsay unsay nahitabo. So pwede ra gyud pud na nato isuta ug isulti didto unsa, ha? Ah, James, alam ko isulti ha, dili mo ko abogado. Pero alam ko ingon nga, sa kag, mga igsuon mo ba? You sit down and talk about this kay mas maayo mong gudog naaranda sa inyo, di na mo maabot og barangay, di na mo maabot og korte kay labad sa og ng kaso-kaso. But lang. Tinuod. Hasol gyud nya, labi na pamilya ba, kanang la mga katug misunderstanding ra man gyud gudto niya. Di gyud na perting nindot padak-on ni usay ba. Muna ilang ingon nga, "Do not wash your linens in public." Ayaw mo panghunaw sa inyong mga hugaw nga mapagawas na hinuon ng mga hugaw ninyo sa pamilya. Kay bati kayo ng ingon ana gyud. Honor thy father and thy mother. Tinuod, no? Kanang magpasensyahay lang gyud ta usahay nga ato alang yung ma, ma sinabtanay ta ba, di ba? Mao gyud. Kato katapos ang pangatana. Anak ko sa pinakaslan ni mama. Umayuta siya. Giingnan ko niya, wala na ko'y labot sa iyang yuta. Anak ra ba niya sa ikaduhang bana ang nakaangkon sa iyang yuta? Ah, half brother ni, no? Half brother ang kuan. So I think need sad gyud siya nga i-discuss, no, nga anak ka sa pinakasla ni mama. Unya naa siya yuta, no, na jud kay labot kay anak man ka, no? So pagpanunod gyud, whoever, like I said, no, kaning mga questions about succession, ang basis gyud nato, no, kung unsay atuang maternal or paternal relationship sa katong namatay. Kung biologically anak ka, naa gyud kay katungod. Dili sa tanang higayon nga ang ato ang basihan ang birth certificate kay usahay wa ra ba na makumpleto ang detalye sa atong birth certificate. There may be other means to show nga anak ta sa ato ang ginikanan, and from there naa didto ang ato ang katungod nga mo manunod sa ato ang mga ginikanan, ha? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug Maayong adlaw.